pinit mga Inday. Ang pinit ko no, malamig daw ang tubig. Ay, ngayon lang fiesta. Ako na mismo maliligo dyan. Magkita ko sa inyo paano ako lumangoy. Okay guys, fish pan, Barangay Bagakay. Ato silingonan ko an mga tilapia. Oo. Hop. Swimming boat. Okay. Takpay tayo kadamo na tambra tilapia. Baysay pag kinulongsan ko ano, mga tilapia. Aquarium in the river. Fish pond project of the Barangay Bagakay. Livelihood sources sa Barangay Bagakay. Tilapia, karpa. Halo, kita mo siya raw. Ang fish pan sa Barangay Bagakay, tilapia. Okay guys, subscribe. Thank you. Sitio Kanunghan 200 an saka trip saka biyahe 200 yan. Bye bye. Kanunghan or Kaganibong. So ayan guys, magutom na. So mamatro na kita. Sabi na kita. Ayan si Ryan Dayo. Nagapungto. Anak-anak. Sa Tambangan, anak ngaran, Waray TV. Vlogger ka? Oo. Wala. Pangani ka mo mag-YouTube. At to ka mo, api ka mo. Barangay Bagakay. Ha? Ato na kami siton. Nakayong ngaran sa YouTube ito? Oo. Ngaran sa YouTube? Waray TV. Waray TV? Oo. Wala. Oh, Waray TV. Palapag. Waray TV Palapag. TV Palapag mo? Okay, thank you. Bye-bye. Bye! Oh, bye.